Ano nga itanong? Sa 1, 2 viewers. Lang ayog yung hello everyone. Amo lang ni himuong live pero kuan siya dili gyud ni ingon nga pareha bitaw ato ang mga previous live na to nga naanda na to ba nga natay topic or natay team nya natay verse. Kuan man gud na-meet na akong barkada ba no, so na-meet na ko akong barkada nga taud-taud na pud miwa nagkita unya iha akong gipangutana nga kumusta siya nang una? Kumusta Brad? Kumusta ka? Okay kayo? Uban sa grasya sa Ginoo. Dili na, tanaw na. Uban sa grasya sa Ginoo. Then, ingon siya na ako nga, Brad, kadungog ko ba nga wala na daw ko bisyo, no? Wala na daw ko tanan, no? Dahan siya nadunggan about nako kay gikan man siya gawas. Kanya, yung pangutana is kanang okay ra ba daw na ako? No? Wa ba daw ko gilaay? Nga wa na ko'y bisyo? Wa ba daw ko laaya? Kaya di naman ko ma-jam niya. Magtagay-tagay may chat-chat. Dili naman. Niya. Pero ako siyang gingnan, okay ra mag-jam ninyo. Pero dili lang uminom. Istorya. Ragon, marod gihapon. Niya. Ang iya yung pangutana is kanang yun sa daw na ako nga na-carry na ko ba? Akong kinabuhi nga wa ko maanad nga walay bisyo. Wa ko maanan nga dili ko manigarilyo, dili ko mo inom, dili ko mo suyok. Yan as in ang ako ang naandan manggod nga kinabuhi. Nahibaw siya kay barkada man mi. So iyang gipangutanan nako is wala ba daw ko buringi. So ako nang tubagon Nixon. Ako sa ni i-share. Okay, shout out tanan dia Luzon, Visayas, and Mindanao. Hello. Pastor Severino Falses. Pastor, thank you. Salamat dahil sa pagbisita na ako no. From Bukidnon pa ka ba? So during our short vacation diha sa Carmen sa CDO. Ako sa i-share mga igsoon kay ganahan ko ani tubagon. Hi nak. Na kong anak aning kilit. Actually mga pede mis kong anak. No? Kami ra nabilin sa balay kay namay kauban do di sa church ba nga ning taliwan na nining kalibutan niya akong asawa may nagwali. So medyo gires na ako akong kagalingon kay murag gikapoy ko nya paggaw sad kay ko. Ay liw ka na. Tumuko na. So anyway, ako sa i-share ha. Kumusta mo mga igsoon? Kumusta ang inyong adlaw? Okay? Shout out tanang mga OFW, tanang kapulisan, shout out. Mga Brad na ko da, long live kanunay Brad, uban sa gracias Ginoo. Ako sa ni-share ha. Brad, naka dia Brad? Brad Joy, are you there? Sa chat pa ta ganina. So ako asang i-share igsoon. Yay. Kay gusto po na ako na-share sa akong account kay ron kuan sad ba makaibaw sad sila ba kung nalipay ba ko sa ngani nga kinabuhi. Okay, right. Okay, so again good evening everyone. Magkape sa ta. Shout out dahil sa Brad. Shout out aning katong newlywed ba, katong nag-invite nako katong dito gikasal sa Bayfront Hotel Cebu. Brother, thank you sa opportunity last time. So istorya rin ito ay na. Anyway, shout out sa more than ilan yung followers na to na? 158,000 followers of Mabungaong Kristohanon. Okay? So, salamat sa Ginoo akong giday, ang Ginoo ng mga igsoon. Now, akong tubagon. Nangutanan ako akong Brad, ako ang barkada, so nihigan lang. Sa more than 12 years daw nako nga kana bitang wala nako manigarilyo, wala nako musuyo pag syabo, wala nako nang babae, hibaw mo siya sa kong bisyo.
Unya, kana bitang dili na ko maglaglaag ba kay sa una di man ko mupuyo og balay, no? Sa una, muli ko kada kadlawon gina sabog or hubog duha ra na. Unya, dili na daw ko mo wala na akong mga lifestyle before bitaw nga lingaw-lingaw, kauban sa barkada. So, a good friend of mine, close to my heart, akong barkada nangutanan nako kung unsa daw akong gibati, ba? Di ba laay? Nga di na ka magawas-gawas o gabi, di ba daw laay igsoon nga? O nga, mao lagi na wala na daw ko bisyo, apa ka buringi na imong kinabuhi. Di pangutana ko niya. So of course, ang akong ikatubag niya, ako na siyang gisultian ganina. So, ang akong gitubag kat ganina niya igsoon ako sang i-share para makabalosan mo ba kung boring ba, no? Laay ba ni, no? Para makabalosan mo kung nalipay ba kung anak nga inani wala ko'y bisyo, no? So, actually, ako siyang gignan, igsoon nga, mga gini ang tinuod, yes, more than 12 years, by the grace of the Lord, set free ko sa lain-laing bisyo, no? From, primarily from drug addiction, no? Sa pagkahilig, o babay, pangawat, o kwarta, palit, o shabu. Dagan, lain-lain nga mga bisyo, igsoon, giset free ko ni Lord, kay, dili man dito mabag-o kita-kita ra. Yamaw na karon ang banggiitang adik-adik sa una ako, grasya sa Ginoo, lecturer na kog mga adik-adik. Ang sa una nga mahadlok og mga pulis, karon lecturer pug ko sa mga pulis. So, I praise God for that. Dili man ako ana kay kung ako ra, dili jud na ako mahimo. Now, regarding sa pangutana igsoon nga wa ba daw ko buringi nga namaster daw ko, nag-serve ko ni Lord, nga nibiya na ko sa tanang mga kahilayan, tanang mga kalingawan bitaw nga kalibutanon bitaw. So kay one time ang God gi-invite ko ba nga pagawason kay magtagay nya ko nga dili naman ko mugawas o gabi gawas kung mag-prayer meeting ana Bible study. Buringa man nagingnan ko. So mao na nga ang akong gitubag ana maigsoon mao ni ako sa gingnan nga actually Brad, wala man ko lucky man. Wala man ko naka-feel og boring. Wala ko naka-feel og boring nga wala na ko'y bisyo karon. Wala ko naka-feel og boring nga wala na ko nanigarilyo, wala na ko mo inom bisan usa ka shot, wala na nya. Wala sad wa man ko maibog pud Brad na ako makit-an dia ako mga amigo, mga higala, manigarilyo, mag-inom, magtagay diha. No, sa una makita ko magdaog kanang lungnik kay murang ko magpanilap ba lamiaw. Labi na nga nang red doors bitaw nga murag gipaningot. No, di ba Brad Joy? No, yan na ba? So mao na nga sa una, pero karon as in by the grace of God igsoon wala jud ko ni bati og kanang gitawag bitaw nila craving nga mag-crave ka nga uhaw man kay lami kay red horse, no? Kuan man kayo, no? Nagluya man ta lami kay suyok. Something yana bitaw. So ako siyang gingnan nga wala man ko wa jud ko gibati nga gimingaw. Ngigagod imposible no? Yes. Brad kay ako siyang gingnan nga ngani man guni siya Brad brother ngani ni siya sa akong kabaguhan karon dili man gud ni kay ako ra ang nagbag-o nga ako may naningkamot nga mabag-o. Yes, nitabang ko sa akong kagalingon but gitabangan ko sa Ginoo. Kurat siya. Mao to niingon siya nako nga tinuod jud akong nadungog nga may tungod nimo nga ingana lagi daw kanang ang ako na mugawas kung baba puro na pang Ginoo, puro na mga wala na kuno to mga panungon ako sa una mga balikas. Ako sa ginang yes Brad tinuod gina siya. Ug uban na sa tabang sa Ginoo niya. Akong gipanghambog na Brad ang Ginoo dili akong pundok, dili akong simbahan, dili ang relihiyon tungod kay walay for me walay relihiyon nga makabag-o. Yes, unless kung naa kay intimate relationship ni Jesus Christ akong gingnan siya kay daghang mga aktibo sa relihiyon Brad nga yes aktibo kayo sige simba sige ampo sige sangpit sa Ginoo pero kuan man lulong sa binuhatang dautan. Ako siyang giprangkana. So ako siyang gingnan nga Brad ang makapabag-o mo nato dili ang relihiyon, dili ang simbahan kung dili si Jesus Christ kay mao na giingon sa iyang pulong I am the way, the truth and the life. So ako siyang gingnan niya balik na pud siya tan-aw siya linglingo siya na mga igsoon wa sila katuo mao ni mga igsoon kabantay mo ni mga nagpalibot na to ba di sila katuo nga mabag-o pa dayta mga banggiitang karang adik-adik palahubog sa una unya aside from that himabay no nakabunti sa una di sila katuo igsoon nga naay Ginoo nga milagroso karon mga tanak ko sa mga anak ang tan-on di kanak nalipay ka na kay mo papa way bisyo ha nganong nalipay magangaway bisyo sa papa kay kung si papa na ibisyo unsa man day maunsa man si papa kanang maunsa man kung nakoy bisyo day maldito. maldito daw yes Ginoo na manghagis og galit
akong anak igsoon 7 years old pa ni di pa kay mo tubag-tubag no. So ako lang siyang gitrain og memory verse niya ko ano. So mao na nga yes, of course kung akong anak po proud kay nako kay ang uban mga ginikanan. O no, ang ubang mga bata problema silang amahan nga na mga bisyo, no? Kunya maingon sila nga akong anak moingon nga salamat jud sa Ginoo pa nga dili ka pareha nila. Murag something nga nabitaw, naay comparison but the truth is tungod na sa Ginoo. So akong balikon igsoon sa more than 12 years sa kagawasan nga akong nabatunan sa dihang naay Kristo akong kasing-kasing. Dili na ko mo sigarilyo, dili na ko mo inom, no? Kay bawo ning mga kuan ang uban dia mingon ka-addict ni mugdaong so na yung mga viewers karon dia mga kapulisan anha mangkutigwali nila. Kay bawo ni sila kay usahay di kalikaya na chat sa station. Chat ragod kanang kuan ba? No, nanay mga okasyon. Di jud ko mo shot bisan usa lang. Kape akong pangitaon o tubig, no? So sila mismo kay balo nga wala na jud ko sin totally nya. Gingnan lagi ko mauna wa ba kuno ko unsa kuno akong gibati di wa ba kuno akong lawas nangita kay again akong balikon katubid ang one time ning testimony ko igsoon about withdrawal syndrome. So I remember during my college days nami gitawag og withdrawal syndrome sa among subject sa criminology and then ang withdrawal syndrome igsoon is once ang usa ka drug dependent ang drug user muundang siya og suyop og shabu di kalikayan in how many months 3 months man 0 to 6 months mag-crave jud siya. Di siya ang iyang lawas mangita gyud sa katong tama sa una. Ang iyang lawas mangita gyud atong item, mangitag butang, mangitag bato, mangitag shabu. Pero mo na yang gipangutanan ako usa sa gipangutanan kaning gitawag withdrawal syndrome din ako ingnan nga. Brad, gracias sa Ginoo wa jud ko nangita og kanang wa jud ni effect ang withdrawal syndrome nako. Kay sa tinuod lang Brad ako sa ingnan daghang ning duol nako sa bag-o pa ko nahimong alagad sa Ginoo. Siguro na sa mga first year, my first year and second year, third year or fourth year nako nga nagsigi kog wali. Daghan mga barkada nako nagduol nga dalhon nagdaog mga pila ka puto shabu, pakit-on ko, pahikapon ko then ang uban Brad ako sa ingnan ang uban Brad mismo nagsuyop sila duha ka buok barkada nako mga brad nako na puro nagsuyop sila unya dito tunulan kog tuter wa jud ko mudawat so ako sing ingnan nga wala jud ko ning bati og kaibog or nagcrave nga mangandoy ko nga makatilaw og balik sa tama sa Cebu. So ako yawa Brad no ana siya nako ba kay iya jud kong gi-interview og maayo kay mao lagi how come kuno nga naingani ko dili sila katuo nga ang banggiitang adik-adik nga usahay suguon man ako siya sa una nga dagani ko palihog bi kay kanang basa na kay ko ba kana bitaw I mean ang ako ang pagkatao ilado na kay ko so gusto ko nga ikaw may mukuha para nako dagani ko palihog balik libo balik 5 balik 3 usay 18 something ana ako ri bala nimo so what siya magtuig suon nga mausab ko mabag-o ko so ako siyang gignan nga kaning tanan Brad tungod ni sa Ginoo how many years ko nag-attempt nga magbag-o but malipay ko pinakataas siguro 2 ka adlaw di ko kasuyop tulo chamba kayo balik na pod so mabitaw na Brad nga ako siyang gisharean nga day times before Brad wala na mga kabalusong kinabuhi kay ning abroad man ka ako siyang ignan 3 times ko nag-attempt og suicide kay galibog ko sa kong kinabuhi ba nga nganong natawo ko nga dautan nganong natawo ko nga salbahis nganong natawo ko nga masudong nako ang akong mama nga maghilak kay tungod sa problema no so akong ignan akong Brad kay lakon siya gastorya me muna ingon siya, kuya no, believe ko na siya na ko, ayaw, believe na ko Brad, believe na sa Ginoo. Kaya ang tao, bisag unsawang pagpaningkamot, mabag-o siyang kaugalingon, dili siya mabag-o siya siyara. Amen? Wala, asa na mabag-o? Dili. And then, gingnan ko niya nga, about anang boring, no? Wa ko gibati og boring Brad. Ako, lami kayo, ako siya nga, lami kayong kinabuhi Brad nga, naakay hingpit nga relasyon ni Kristo, na kay gitawag og personal commitment ni Lord. Lami kayo nga wa kay bisyo nga ang bugtong bisyo nimo Brad ang pagserbisyo lang ni Kristo no wala pagyoy gasto no way prera no as in ang pagpangalagad sa Ginoo walay gasto no perminti na ka na ay kwarta sa bulsa or something na ba ako sing gingnan nga wala gyud wala nindot kayo kanang hapsay hanay wala kay problema kay sa time Brad ako sa time Brad kitong adik-adik pa kayo adik-adik pa kayo ako siyang gingnan nga gasto kayo niya magrigor imong una di ka kapaluap mangita kag pasuopan
mangita kag pitaka sa imong mama, imong papa, mangita ka sa ilang singsing, kwintas, cellphone. Kay pasuapan ako, ingana ko sa una, no? So, lain, wa kay, di ka peaceful, Brad, sa una nga na kay bisyo. Pero karon Brad, ako sa giprangkan. Karon Brad, sa regarding sa imong pangutana nga, wa ba ko buringi sa more than 12 years nga wala bisyo? Ako sa ingnan nga, wala dyan ko buringi kay, nga naman, malinawon ko kanunay, no? Malinawon akong unahuna, malipayon, unya, aside from that, walay gasto. Walay gasto. Ya karon mahal na kayong shabu, brad. Ako sige, mahal kayong shabu, mahal kayong ilimnon. Sigarilyo, mahal. Sa una, ang sigarilyo una ko, brad. Akong ingnan siya. Malburo nga pula. Malburo nga pula is, atong time na ko igsoon, during my time, is, that was 2012. Pinakalas na akong sigarilyo, 2012. Tagdos ang Malboro nga pula, no? So, karon brad, mahal na kayo. Ano siya, lingi-lingi, lingo siya kay murag. Maybe, man siguro to, 8 ang stick. No? So, lahi brad, no? Malinawon ka, unya, way gasto, unya, kanunay kang malipayon, taliwala sa mga problema, taliwala sa, kanang kanabitong na ay mga kawaladon, mga uno sa kinabuhi, trials, mga crisis. Malipayon ta kanunay, basta si Lord atong bisyo. Dawa siya katingog mga igsoon, no? So, mao to nga lingo-lingo siya nga kuyawa no pwede di ay no ano ba pwede di ay nga ingana no nga ako daw more than 16 years ko kay bawo siya kay kababata man ako kay bawo siya nga more than 16 years ko nga lalulong sa makadaot nga bisyo niya bata pa kay ko nag-start og bisyo kanang suyop igsoon mao na nga di siya katuo nga nahandol daw nako nga dili na og panahon sa ngaron gabi kape sigarilyo pares ane ana bitaw di siya katuo ng mga igsoon niya sa panahon sad nga bugnaw lami man na itanduay ana i-redoors no dili siya katuo pero samtang nag-istorya mi ganina na realize siya nga tinuod jud kay nabalo man siya nga tinuod jud niya nakadungog pud siya majority daghang feedback ba about nako nga wala na si James malabs may akong angga so wala na siya ano na mas pastor na unya hinoon nagtigwali na nagseprisuhan mga adik-adik iyang gikuan to no laki na siya ana ba no so gusto lang niya mahimamat ko kay gusto gyud siya nga siya mismo makadungog nako nga gikan jud mismo nako ba nga unsa na daw ko how the way ko no magistorya ana no so mo na mga igsoon nga akong gi-share niya nga maulagi na dili boring kabantay mo no tanang mga viewers da kabantay mo unsay nabatian niyo nabantayan no so if ever this time na yung mga viewers dia nga before lulong ka sa mga makadaot nga bisyo karon wala na kay bisyo si Kristo na lang ang pagserbisyo na lang sa Ginoo di ba kabantay mo dili man boring di ba amen dili boring lami nindot hapsay hanay talagsaon nga kalinaw ug kalipay igsoon nga wala na ko masinati actually mga igsoon sa more than 12 years na ako karon nga set free ko sa different kinds of vices is ang kalipay nga akong natagamtaman, kalipay, kalinaw, o kana bitong yes, pinasahi siya, no? Ang kalinaw o kalipay nga akong nasinati sa Ginoo, lahi ra kayo sa malipayon ko nga makasyabo ko, malipayon ko kay makahilabot kong babae, usahay, kada gabi, usahay, laing babae, no? Lahi kayo ang kalipay, igsoon nga naa sa Ginoo, as in, peaceful, makahilak lang kag kalit, makadungog ka like this, kanang mga kanta, worship song, makahilak kag kalit unya lahi ang kalipay lahi ang kakalma kalmado ka kanunay taliwala sa pagsulay lahi ang naay Ginoo amen lahi nang himuon natong bisyo si Kristo kay wala patay gasto makabuutan pa nato no lulong ta sa makadaot nga bisyo no makadaot pa nato dako pa ta gasto di pa ta maayong ehemplo di ba kabantay mo tanawa ng mga nalulong sa mga makadaot nga bisyo karon dili pa nalangin no daghan kay pamilya na nga bungkag tungod sa makadaot nga bisyo. Ganun kabaho ko, lecturer man ko. I've been in different places, no? Different seminars nga speaker ko, no? Sa mga parents, mga pamilya, no? Daghang pamilya na bungkag tungod sa makadaot nga bisyo, no? So para nako walay ayong, mahal pa siya aside from that nay conflict. May hinungdan sa panag-away sa pamilya. May hinungdan nga panapalit og vitamins o gatas or bugas usahay adto na sa bisyo kay mahimong priority ang barkada ang bisyo igsoon no so mao na nga namutana siya nako wa ba ko buringi kuno kay boring jud ko no wa may boring every day wala ako sige brad wala ko buringi kay magsige man kog live
Sige ko gama og mga reels, videos about sa Ginoo, magbasa Biblia, mamina og worship song, og murag wa na joy buhat magkatakanta, magitar, kay bawang siya nga gitarista po ko, no? So, wa man lingaw, enjoy kayo igsoon ang journey. Ako ang paglakaw kauban sa Ginoo, matag adlaw perting ninduta igsoon. Yes, walay bisyo. Pero naay Kristo, lahi ang pamati, lahi ang kalipay nga matagamtaman igsoon. Kung naay Kristo nga atong dughan, no? Yes, nibiya ko sa Siabo, nibiya ko sa sigarilyo, inom, babay, sabay ubang bisyo ko, sirap, gasolina, Bolcasil, Barnes, sa patoy uban, kalimot na ko. Marijuana, tanan. Ning biya ko, enjoy man ko ato kay labi ng rugby, kanang rugby yun mga igsoon. I remember, di ko kalimot igsoon, Apollo kanang murag binukulapo kanang kat ko simbahan. Simbahan na mo igsoon sa tumoy, kat ko. Sige ko rugby, dili man ko hili kanang silupin. Ang ako ang igsoon is kana jong unayon ako ng Apollo bitaw nga botilya. Sige ko hingot sa nang rugby igsoon bisag magtama na kog Siabo nagsulo ko. Mag-rugby gyapon ko niya. Mura man nagmakabuot na tong panganod niya. Mura kog mag-concert, magkanta. So akong nasinati igsoon sa diha pa ko'y bisyo is makadaot nga bisyo, kay na may bisyo ni makadaot nga bisyo, lulong pa ko sa illegal nga droga igsoon. Is before akong nasinati nga enjoy ko nga akong lawas malingaw ko kay murag magkatawa ko nga way katawanan unya. Something mura ko ga concert bitaw niya naay daghang naibaga nga crowd bitaw sa tubangan ako niya. Mabantayan ako sa kong mama, umano igsoon ako to nagpakapaka ng atop kay mga lumping-lumping ba kay adto mo ko mag-rugby sa babaw, no? Malipayon ka, nalingaw ka, pero lahi igsoon ang kalipay kung ang atong bisyo mao ang presensya sa Ginoo. Kabantay mo? Di ba? Sa mga na-addict na ni Kristo riya, kabantay mo lahi. Pinasahi ang kalipay, pinasahi ang kalinaw sa dihang gihimo na natong bisyo ang pagserbisyo ni Kristo. Lahi. Malipayon ka nga, di ni mo ma-explain ang kalipay. Di ni mo ma-explain ang kalinaw. Makabitaw nga, daghang kayo mo bato na ako, binuang na ka Pastor James, James, tuo mo na, nabuang na Siabo. So akong gi-ignore lang. Siguro makita mo, usay mo, reply ko dire sa mga comments anang bashers na to. Pero nagkatawa na ako nag-reply na aligrihan lang ko ba kay wa man gud sila nakasinati sa nasinati nako, no? So, una-una na ko, iingani ko nila, ilalang kong igayagaan, sulpot, unsa, wa man ko nang hilabot nila. I respect all religion, pero siguro, ilahan ang nasulti kay wala sila nakasinati. Ang uban saan magduda, abot-bot na. Kay aron ko no patuuhon ako, mabitaw hagito na ko sila. Kung gusto gid mo makailan ako, tagaan ta mo complete address, ari ako sa mong balay, ari ako sa mong lungsod, or ari ba mo sa mong mayor, kay ang mayor kailan ako, ari ba mo sa suod mi ni mayor, ari ba mo sa police station, kay usa ko sa kaya ako'y lecturer nila, no, as their PNP life coach, no, kay, of course, naturally, dili ko na kalikayan nga magduda sila nako nga ingana, labi na bagsik, kung purma, kabantay mo, astig kay ba, siyempre, salbahes ko sa una, no, so mauna nga, di sila mutuo nga ingani ko, pero, ako na po silang gisabot, kay, wam po sila kailan ako, mabitaw na ganina, nag-message na ako, kay day nag-bash na, kabantay mo itong akong gi-post nga, dito manggod siya ning chat o nag-comment sa katubitang bantay mo nga na ako'y gihimong video nga nag-rap ko about sa akong personal testimony akong kinabuhi kani adto girap na ko ba girime niya girap. So day nag-bash na ko ning ingon nga basta daghan kay ba niya. Day nakabasa nga brad na ko nga dili lang ko i-mention og kinsay nga basta gikan sa siya presuhan suko kay siya iyang gipangayuan ko niya og address ato pero wala ko siya tagda wala ko gihatag ang address kay sila manggod kailan ako kung kinsa ko. Sa mga duol sa akong lugar o mga barkada kaila sila nako nga yes medyo barumbaduhon ko, malituhon sa ta kay normal man ang mga adik-adik. Pero ang uban bitaw murag insultuhon lang ta ba. Di bitay one time akong brad, akong amigo nga ingon nga ayaw na og kabuangin na si pastor kay basin daginoton kana. Salamat ka kay nagbag-o na no. Ako na realize igsoon nga kaning uban mga bashers na to nga dapat unta malipay sila nga naay adik-adik ning duol sa Ginoo. Dapat unta malipay sila nga naay kriminal ning duol sa Ginoo kay na safety sila. Like me, kung wa pa ko miundang, posible nga ilang mga anak kanang mga bashers na to. Posible pa na mabiktima nako.
sa illegal nga droga. Kay ako sa una, igsoon, hilig kay ko kana bitang wala pa kasuyop, akong pasuyupon, akong tintalon nga lami kay shabu, ayaw mo pag ignorante og shabu, ana bitaw pasuyupon ako, no? So daghang kay ning bahas na to, pareha na ako gibag-o na ko more than 16 years sa drug addiction unya. Kauna-una ko, Lord, mangbas man sila kay bawo, ugwa pa ko nabag-o, kriminal ko. Basin mabiktima ilang mga anak or sila pa nako, something ana bitaw. Pero ako ra pud silang gisabot because of course, bisan sa ato ang kabag-uhan nga nitabo bisag daghan majority na kay balo. We cannot please everybody. Na gyud uban nga di ganahanap. Normal na sila. So ato lang sabton. So duha ra may tambal na. Kung dili sila kasabot, kita na lay mo sabot kay kita may naay Ginoo. Amen. So mao na mga igsoon nga gisabot na ako sila pero mao lagi. Enjoy igsoon, no? Again, sa if ever na ining tan-aw karon diri or mga asawa nga yung bana na ibisyo, pwede niyo i-mention enjoy kayo, no? More than 12 years ako ang kinabuhi nga nangalagad sa Ginoo, nagsigig wali bisan asa, naabot na ko igsoon og laing nasod. Unya napay nagplano mo invite na ko nga lain na pud nga nasod. Nag-share, keep on sharing the word of God. Naabot na ko kaislahan, Mindanao, Cebu, bisan asa nga prisuhan, madagko og magagmayng prisuhan. Enjoy kayo igsoon. Gihimo na kong bisyo karon ang pagserbisyo ni Kristo, and then akong na-feel kalipay kanunay, kalipay, kalinaw, basta kalmado ko kanunay nga gaan sa dughan, knowing nga labi na daghang mga tao nga na-inspired sa imong kinabuhi, daghang mga tao nga ikaw may gikuhaan nila og inspiration bitaw nga pwede pa day mabag-o. Labi na mga barkada nako, shout out mga brad nako diha, mga former drug dependent, kung mga higala nga diri sila ning kuha na og inspiration bitaw nga tanawa na si James tanawa na si Pastor ug unsa si Sauna. Pwede pa gyud ay mabag-o, napay paglaom basta mosalig ta ni Kristo, something ana bitaw. So makadungog og mga testimony usay makahilak ko, magatubang ko sa amin nya, muhigda ko makahilak ko, Lord, grabe imong gibuhat, no? Ang banggiitan sa una, ang kriminal, adik-adik, unya karon daghang na inspired sa akong kinabuhi, nang mabag-o ilang kinabuhi nya, magpa-advise na ko. Imagine, namuduol na ko mga hitman, drug lord, drug pusher. Brad, unsay akong buhaton, mauni, natandog ko sa imong testimony, something ana bitaw. And then, ako pong gisabot rin ng mga bashers igsoon, kay siguro sila nakasinati sa kasinatian ako. And then, of course, once, wala ta, mura ilang ingon igsoon, sa sambingay man siya. Once, dili sila kasulob sa atong kaugalingong sapatos, dili sa nila ma-feel ang atong tiil. Or something ana bitaw. So, wa sila nakasinati sa atong nasinati. Wala nila na-encounter nato. So, normally, dili sila katuo sa naitabo na to. Normally, ibasta nila. Normally, bugal-bugalan ta, yaga-yagaan ta. But, ang pinaka-importante igsoon is si Lord kaila na to. And, we are serving God and we are God pleaser, di ta man pleaser. Amen. And based on my experience igsoon in more than 12 years sa ministry nga gipiyal ni Lord, once mahimo tang God pleaser, walay tao maka-disappoint na to. Dili ta basta-basta ma-disappoint og mga basher, kinsa may gayaga na to, binuang na to, bugal-bugal. Dili ta basta-basta matandog. Why? Because we are God pleaser. So our goal is why we do this, why we do that is to glorify the Lord. Dili para ma-impress ang mga tao. Mao na nga dili yun may tabong maluya ta. Amen. So again, pwede lami ang kinabuhi igsoon nga wala kay bisyo, dili kalulong sa makadaot nga bisyo. Nindot kayo kay bawo man ka nga nahimot ang ginawa because makadaot nga bisyo, usa na siya sa paagi nga atong gilaglag, atong lawas, which is according to the word of God is it is the temple of the Holy Spirit. Now, minglikay ta, miundang ta sa mga kadaot nga bisyo uban sa tabang sa Ginoo. It means nga atong giampingan ang templo sa Ginoo. Atong giampingan ang pinahulam nga kinabuhi sa Ginoo. So, kini nga masipol nga honor God with your body. So, the moment nga ning stop ta, ning undang ta sa makadaot nga bisyo igsoon, it means nga atong gi-honor si Lord sa atong body, atong gi-glorify si Lord, no? So nindot gaan nya knowing nga kabalo ka nga si Lord malipayon sa imong gibuhat, kabantay mo, the more pagyud ka nga mas padayuno nimo. And then aside from that, labi na nga naay mga kalagyod, naay mga dautan nga gikuhaan ka nila og pagtulunan, daghan igsoon, no? Daghan kay mga for me siguro dili na ako ma-recall, dili ko kaihap kung pila jud sila kabuok nga mga grabe kangit-ngit og kinabuhi nga
na inspired sa silabas sa akong kinabuhi, ako gigamit sa Ginoo og himaya ni akong ipasilunggan ang Ginoo ana. Wala ko nagpasigarbo sa akong kagalingon. Ang uban ingon nga nanghambog daw ko nga nabago. No, wala ko nanghambog kung dili akong gipanghambog si Kristo nga iya akong gibag-o. Kay kung ako lang di man ko mabag-o, no. So again, 12 years kapin nga wala na ko nalulong sa makadaot nga bisyo, and then daghang mga kabatanunan, katawhan nga na-inspired sa akong kinabuhi nga bisan taliwala sa sitwasyon nga walay paglaom na kay grabe na sila kadautan, kalulong sa makadaot nga bisyo. Then the moment nga nakadungog sila sa akong testimony, ana pa dayo, pwede pa dayo, mong ari sila muduol na ko, ari sila magpa-pray, magpa-ampo, magpa-advise. Nindot igsoon, no? Nindot kay knowing nga daghang na-inspired sa imong kinabuhi, no? Kay for me man gud igsoon mauni ang atong pagkinabuhi ining kalibutan na is about legacy. So it's about living a legacy because one of this day usa ka adlaw igsoon mo taliwan na gid tanan, no? Usa ka adlaw according to the word of God in Hebrews 9:27, gikatakda gyud nga kita mga tao mo taliwan ra tanan ning kalibutan na, mga matay ra tang tanan, mosugotag sa dili. O ang kamatayon dili na matagan. Apan kanindot igsoon kung nagkinabuhi ta nga ang atong lawas gilipay nato ang Ginoo, ang atong pagkinabuhi bitaw good example ta, maayong ehemplo ta. Dili ka mahayan, no? Dili ka mahayan ng imuhang pagpuyo dining kalibutan or mutaliwan man kanining kalibutan igsoon. Bisag di na kanila makit-an, dili gyapon kanila malimtan ngano man tungod sa kamaayo, tungod kay good example ka, no? Tungod kay sa imong kinabuhi dagdagan sila nakatunan, nakuha nga bag-ong nga mga pagtulunan nga maayo nya. Didto sila nakakuha kusog ug paglaom pinaagi sa imong kinabuhi, no? So mauna nga mutaliwan man ta nga malipayon, no? Ingana mga igsoon kay mauna para sa kuha kay usa ka adlaw mutaliwan naman kita, no? Di pa mo balik ang Ginoo nya. Mauna ta balik niya something ngana, no? So nindot nang mawala ta ning kalibutan na nga ilado ta nga mga buutan na ikahadlok sa Ginoo. Unya dili abusado sa lawas kay kana magong lulong ta sa makadaot nga bisyo igsoon, meaning ato ang abusaran atong lawas nga mao biyay templo sa Dios, no? So we are not created, no? Ang Ginoo igsoon wala gitugot niya nga mahimugso ta ning kalibutan nga maghinay-hinay taghikog. Kay for me ako ang description, interpretation ng makadaot nga bisyo igsoon. Ang consequence niya dili siya pareha sa sili nga muhalang dayon, pero tungod kay makadaot siya, nay adlaw gyud, nay appointed time siya nga maningil gyud siya, no? So para nako ang akong interpretation ng makadaot nga bisyo murag naginay-hinay taghikog bitaw, no? Naginay-hinay ta og laglag sa atoang lawas nga mao ang gasa man unta ni pinahulam ra sa Ginoo, no? Daghang mga tao nga gusto gid mabuhi pero nangamatay. Na sila sakit nga grabe, mugasto silang millions para mabuhi, no? Pero kita nga walay sakit, gusto inunta masakit pinagi sa makadaot nga bisyo. Ganong gitawag siya makadaot kay makadaot gina siya. But hinoon dili mo effect dayon ang iyang pagdaot, pero usa makadaot gyud siya, no? And timani igsoon once natay ipugas nga dili maayo sa tong lawas. Galatians 6:7, what we sow is what we reap. Muani kita, no? Mao na nga ako ning gibalik-balik bitaw sa akong mga brad, mga pinalangga na ko lunglib kanunay brad. Mahigala na ko nga. Mao lang gyud timani inyo brad. Ako inamigo ra gini tungod kay nahigugma ko ninyo. Once every day magpugas mo og tanduay, red horse, kulapo, unsa man diha. Wa mo itugpahay, buntagay, no? Way hubasay na inyong tanduay diha. Di kalikayan posible nga magkasakit mo sa atay, unya sayo mo mamatay. Tinuod man na tanawa, magpugas ka permente og ilimnong makahubog sa imuhang lawas, diha. Unsa may magkasakit na to atay, ang uban ma-stroke pa, atakihon, no? Kay gihinubig ng tanduay o kulapo, wapay kaon, something ana makadaot gyud siya. Sigarilyo pod, makadaot po na sa baga, no? Nya suyo pag siya samot, utok nimo ana, magpariha mo nako, magistorya kahoy, no? Mag-drug overdose, no? So makadaot siya tungod kay yes, makadaot siya. So makadaot siya nga bisyo, gitawag siya makadaot nga bisyo kay makadaot sa lawas, no? Mao na nga usa na sa inungdan igsoon nga in more than 16 years na ako nga na-slave ko ana. Nay time nga magtama ko igsoon nga musinggit ko. Kana bitawng yes, ako ang mga igsoon kabaloan eh. Nay mga time nga magtama ko nya wa ako katog bitaw, ako itong pa musinggit ko kay mo eskwela pa man ko ugma, wa ko itog. Nya suyop na pug ko, piyaho kay kong naong igsoon nya. Akong singot, nagpilit na, di ko ganahan ba, no? Mao na nga, musinggit ko. Nga na bitaw, kay di ko, gusto na ko muundang, pero di ko kaundang. Kaya wa may Ginoo. Pero sayon na di ay, no?
once atong i-invite si Lord in our situation, then all of a sudden, instantly, immediately, that situation automatically ma-change siya. Sama na ko igsoon, no? Again, kaning live na to igsoon dili ini sa pareha sa tong previous live nga naay topic na iko ano. So ako lang gi-share ang ako ang komento or akong ikasulti ko. Gingnan maggusto kong suon nga igala ba nga unsa daw gibati na ko nga wala na koy bisyo for more than 12 years kapi na wala ba daw ko giboringan, no? So dili boring igsoon. Dili boring kay ngano man dili boring ang walay bisyo. Kay dili man boring ang mga lagad sa Ginoo. So ang himo na akong bisyo karon kaning mo serbisyo ni Kristo, ang presensya ni Lord. Ang akong addiction before nga addict ikog sigarilyo. Mao bitaw ni akong lips kay murag dark siya kay mao nang uban makabaw gid sila kanang mga smoker gid kay mga symptoms ba no? Addict ikog sigarilyo, tanduay, tanan nako nga mga addiction igsoon nga makadaot sa lawas na ilisan og addiction sa pulong sa Ginoo mao nang magsige kog live. Addiction sa balaang kasulatan, Biblia, addiction sa presence ni Lord nga ganahan ko magsigkanta, maminaw og mga worship song. So na-divert akong addiction. Akong addiction nga makadaot diri nako sa addiction nga makaayo nga mahimaya ang Ginoo. Igsoon suwayin ninyo uban diha, no? Lami kayong ma-addict sa Ginoo. Ang presence ni Lord dili nimo maikumpara ang kalami kanindot. Na ipinasahi nga kalinaw, kalipay nga dili maikumpara sa mga makadaot nga bisyo kahilayan. Kung naidaghang babae, pila ka bukto mga babae igsoon before lahi jud ning nakaka sa Ginoo. Pinasay nga kalinaw, kalipay unya. Mura bitaw puno ka sa gugma pirmi, murdi ka gana lami na kay kuan bitaw, lami na kayo mo ming kuan na ba imong kasuko ba murag hingbuto na ka pero makapugong ka something ana bitaw. So lahi ning nakaka sa Ginoo. Lahi ang kalipay, ang matagamtaman kung gihimo na tong bisyo si Kristo. So shout out sa akong brad ganina, dili na ko i-mention ang imong name nga nangutanan ako about ana, pero salamat kayo kay at least naka-share sa kun niya igsuon nga dili igid boring kung wala na ka nalulong sa makadaot nga bisyo. Nindot kay lami imong pamati, kondisyon ka pirmi unya mag-workout man ko dire, gaan lawas ana bitaw unya malipayon nga something mura ra magyapon kag nagtama pero nagtama sa presensya sa Ginoo. Ka-relate si Brad Joy ani tanaw, no? So mo na mga igsoon, mo na akong i-share nyo this tonight or this evening akong response, no? Unsay ako ang komento nga ninangutana sila nga mao lagi wa ba daw ko buringi, wala gyud. Lami enjoy kayo ang journey kauban ni Lord. Lami kayong kinabuhi. Lami kayo ang pagpuyo nining kalibutan nga ang akong gihimong bisyo, ang pagpangalagad ni Kristo. Okay? Pagserbisyo ni Kristo igsoon. Iyang presensya, iyang pulong igsoon. Pagdaig, pagsimba sa Ginoo. Siguro sa uban boring kay di sila ka-relate. Pero para nato igsoon nga nangalagad sa Ginoo. Way sama kalami sa presensya sa Ginoo. Amen? So, kung naamo diyan nagtan-aw mga viewers nga na may problema sa inyong mga pamilya baron or inyong bana or basta kaliwat ninyo kay most of them is lulong sa makadaot nga bisyo. Pwede ra ko invite ninyo libre, di ko pabayad. Ako igsoon ganahan ko mo share na gusto ko nga mutabang sa mga nalulong sa makadaot nga bisyo. Why? Tungod kay diha ko gikan. Unya daghan kog ikasulti basta makadaot nga bisyo mga kabuang kay daghan kog kasinatian nga wala na sinati nila. Mao na nga if ever itugot sa Ginoo nga naamoy mga kapamilya diha or any relatives or membro sa inyong panimalay nga ingana ang ilang gisuffer bitaw, gusto na sila mabag-o and then di sila mabag-o unya nag-struggle san mo ba kay naluoy mo kay bisyo ba ya makadaot ba ya labi na excuse me labi na mature na sila sa ilang pangidaron pero nagpabilin silang lulong sa makadaot nga bisyo. Muani magagyapo na, no? So pwede ra mo invite na ko o mo send mo pre-request. Kung problema mga igsoon, pray ta permente kay mao na ako ang lingaw. Kung lingaw everyday magwali, magampo, magbasag Biblia, maora na, no? And then mag-worship. Ana ra magatiman ini kung anak na natug na ring kilid nako, no? Ingana ra, no? So again igsoon akong ikatubag is about sa ilang regarding sa ilang question nga
wala ba daw ko naka-feel og boring kay more than 12 years na ko nga wa ko maanad og ingani nga wala na ko'y bisyo nga makadaot, no? Wala gyud, no? Dili boring, no? Ngano man kay ang katong nawa nga makadaot nga bisyo, naa man gyapon ko'y bisyo karon, pero ang pagserbisyo na ni Kristo, no? Dili boring, no? Walay dili jud ka maka-feel og boring ni mga lagad sa Ginoo. Enjoy, nindot kayo nay pagsulay, pero ang Ginoo sa unahan mohupay ra pod. Ang Ginoo muhatag og kadaugan, mutabang ra pod, no? Nay problema pero sagaan ra pod tay niyag solusyon, no? As in, enjoy, pinasahi ang kalipay, pinasahi ang kalinaw kung si Kristo nay atong bisyo. Ang kalipay nga atong matagamtaman dili maikumpara sa kalipay nining kalibutana. Dili mapalit og bahandi bisag pila ka milyon. Daghang mga milyonaryo nga magulanon, daghang milyonaryo naghikog, daghang milyonaryo igsoon nga yes, dili kontento niya. Basta dili jud sila as in totally free, hawang. Pero kita igsoon nga ang atong gihimong bisyo si Kristo. Pinasahi ang kalipay at as in full gyud kontento ta. Kabantay mo, no? So mao na igsoon usa ka gamay na ko nga pag usa ka yes pagdasig na sad, no? Og akong gi-share ang akong kinabuhi sad nga unsa akong gibati, unsa akong na-feel since wala naman ko nalulong sa makadaot nga bisyo. Nahimo namang bisyo nako ang pagserbisyo ni Kristo. Imagine, no? Imagine sa una, grabe. Way back igsoon. Una ako sa una nga kana bitawng labi na kanang naamay siguro yung mga nagtan-aw di mga former drug dependent. Usay di kalikayan mga brad nga nay mga tukar bitaw before kanang mga bandang kalye ba, mga bisrak unsa man dia. Di ba kabantay mo inig sound nila makinumdum ka sa inyong jamming before nuyok mo. Di ba? Nangawat mo or something nga na. Wala something nga na ba? Pero magkatawa lang ko, no? Wala jud ko nangandoy, wala ko nag-crave kay para nako igsoon. Dili nako ikabaylo ang kalipay diha kang Kristo kaysa mga kalibutanong kalipay. Lami ang kinabuhi nga ang bisyo maong pagserbisyo ni Kristo. Walay gasto, makabuutan pa nato, mahimo patang maayong ihemplo. Amen. So, muna akong ka-share tonight, igsoon, akong kanunay pangandoy o pagampo nga, if ever, kamo mga viewers na nagtanaw mo, naasan mo sa akong sitwasyon before, or inyong mga relatives, inyong pamilya, inyong banak, kanunay ko nag-ampo, igsoon, sa tanang mga followers, kanunay ko nag-ampo ninyo, dili lang kamo, kung dili inyong family, unsa man inyong problema, unsa man inyong mga struggle, labi na, regarding aning makadaot nga bisyo, kanunay ko nag-pray about, anak, mauna akong gitumbok, kanunay nga naman, di ako gikan. And if ever, ganahan mo nga naay mo, share ninyo about anak mo lecture, kung naay mga events sa inyo, birthday ba ron, i-surprise nyo or something, anak, okay ra kayo ko, igsoon, ingnalan ko, no? Labi na, dul-duol na, madara siguro na ako na, naon ako na, uban sa tabang o provision sa Ginoo, libre ra tatanan, igsoon, nga naman, ako igsoon, ako ni siyang gihimong libre, free, ang pag-share sa pulong sa Ginoo. Ang uban mo, isyon ako og nang warta nga, muadtong gitagbukid nga way opiring, no? Sud sa prisuhan nga way opiring, ano, no? Ang akong gihimo ni siyang free, why? Because ang akong kabaguhan nga tagamtaman, ang kaluwasan nga akong natagamtaman igsoon is libre magod. So kabaguhan na bag-o ko, i-rehab unta ko, ako malaos og rehab. Gibag-o ko sa Ginoo. So ang para nako tungod sa akong kalipay bitaw sa second chance or second life nga gihatag ni Lord nako. Gihimo na ko ni siyang libre, no? Akong gihimo ni nga kalipay nako, no? Malipay ko kung maka-share ko sa pulong sa Ginoo. And kabantay mo, mao bitaw na nga tagsara kayo ug naa may wadjoy adlaw nga di ko ka-share pulong sa Ginoo. Di man ko ka-live igsoon, di man ko ka-share og video kay busy ko na nay mga appointment. Pero mo share gyapon ko og mga godly quotes, godly words or Bible verses kay naman magluya ko igsoon sa tinod lang mao ni. Magluya ko kung di ko ka-share sa pulong sa Ginoo everyday. Apan kung maka-share ko sa pulong sa Ginoo everyday, lahi ang kalipay. Mura kog makusgan, mabaskog. Kay mao man ni akong bisyo. No? So, again, maura niya akong i-share mga igsoon. Ako lang gi-express ang akong feeling, ang akong gibati regarding sa ilang pangutana nga wala ba daw ko naka-feel og boring, wala ba daw ko laaya, nga wala na ko'y bisyo. Wala og wala. As in, enjoy kay ko. Kauban ni Kristo nga siya na akong bisyo. Na pinasahi nga kalinaw, pinasahi nga kalipay, pinasahi igsoon nga di masabtan, gaan kanunay atong pagbati kauban sa presensya sa Ginoo. Amen? That's all for tonight. God bless everyone. I pray nga sa atong pagpangatulog karon
bantayan ta sa Ginoo. I pray that the protection of the Almighty God, ang iyang mga angels, magpalibot kay nato para safety ta. And I pray also, I declare nga tanan nga mga viewers diha, mga OFW, nga mga adlaw ron diha, no? Buntag, udto or hapon. I declare nga proteksyonan sad mo sa Ginoo, paboran mo sa Ginoo diha, tanang buhat sa inyong mga kamot, panalanginan sa Ginoo. In Jesus' name. Hala, ikaw, Jude, manubag ni Lord. Inulsolta bro, lisod tag. Kinsa ni, naining bus na to? Okay. Lisod tag, isulti deliverance mo ni Pastor Jim nga wa na nasibo. Ayusa na ikaw o ang Ginoo need ni mo personal. Ngano din sister? Okay na, no? So again, og taliwala sa nahitabo na ko karon igsoon nga never na ako nag-crave og mga addiction, no, nga makadaot. Akong giday kang Ginoo kay kung wala siya, wala sad ko, no? Kung wala ang tabang sa Ginoo, yang grasya, no, dili sad ko maingani, dili ko mabag-o, no. Imagine banggiita nga adik-adik ka sa una karon, lecturer na ka sa mga surindire, lecturer na ka sa mga adik-adik, sa mga piniriso. Wow. So grabe ang pagbalitok bitaw sa kinabuhi. Sa una mahadlok ka og mga pulis, kapulisan kay mahadlok kag dakpon. Karon ang mga pulis maminaw nimo. Karon inviteon ka, pastor, ana ikaw speaker na mo drug symposium. Pastor, pwede ba nga ikaw speaker sa ingani? Pastor, pwede ba ta magkuan diri something ana bitaw? So maka-amaze ang himo ni Lord igso, no? Grabe. Indeed, our God is a miracle working God. Indeed, our God is kana bitong really great. Tinuod siya ikson kay kung ang Dios nga kung gilagaran piki pa, dili ko mabag-usad. Ana ra ka simple. Ang uban maingon nga butbut na, no? So ako po silang girespeto, pero kung ilang palawman, kung butbut pa akong Ginoo, kung yawa akong gisimba, nagpabilin ko sa mga yawanon nga binuhatan. Ana ra ka simple igsoon, no? So again, sa taliwala sa nahitabo nako nga kabag-uhan, kagawasan, way lain ang akong gipasilunggan, way lain akong gipataas, way lain akong gipasigarbo, kung dili ang Ginoo nga naghatag sa iyang kinabuhi dito ibabaw sa cross sa Kalbaryo. Way lain kung dili si Jesucristo. Amen? So again, that's all for tonight, Igsoon. See you tomorrow. Mag-live ta. God bless. Ampo, amping, abante. To God be all the glory.